Sus, hapit na jud Christmas ba? Maunta na imong hatag na ako ron, oy. Kanang maligo ba ko din? Kuan, na imong hatag. Ka ang akong hatagan ani no? Diyan sa unahan. Nung naghinuktok mo kaniya. Ay, hinuktok lagi ta ani kay wa man tay buhat ani. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ay, sakto na po ihatag ni mo. Unsa na siya? Halak ka. Oh my God! Cellphone man eh. Sana all. Salamat kayo. Ay, walay sabayan. Muli na ko. Yes, nanadyo ko'y bagong cellphone. Yes. Na, ano, maghinuktok. Yes, nanadyo ko'y bagong cellphone. Oh my God! Abrihan ta ni Bik eh, murag. Tingog man. Ah, basin dagoy ni iPhone. Ah! Tinapa man eh. Naunsa. Sige na lang, kay wala man po ko'y sudan, good. Sana all. Basi nakabalo po to siya nga walay sudan. Salamat kay te. Sa imong sudan. Sus, kabalo jud taon nga wa tay sudanan eh. Salamat kayo.